Kimiyat ya, sa mukbang o kapaga si Kimiyat eh. Kapag andik, ito maka eh. Menukas liksi. Ano sir, manaka eh. Parang lingawang Kimiyat na rin maribuhok ko. Mani dor. Tika ang tambis. Tigara ang mga baji eh. Bajing gamay, arang gara ka do. Tugot ko do. Sada, mag-bye. Good morning, Sabad. Good morning. Mura na kag Sabad, anak kang gibitad ato na kasubos. Kim. Kim. Pangita ka sa mulo tos gawas. Yung mulo lagi pangita ka. Kato ko nagabos. Ikaw, butuon ko na ka. Isat. Pilig ka rong baga ah. Pilig ka rong taas ah. Walang sinumpad dyan. Patay, dut. Sinumpad dyan. Nakilay mo, kilay turo. Dut. Be. Basta rin. Kamamati tatiri nagtapad. Di ko siguro hindi mo nilikatiran. Asa dyan kilay? Sa una. Pas arapod. Mo na nga. Bawat no. Kang nilikatiran man. Ako lagi tangi ko ano. Di niya naman na. Sa lew na ba? Tug nag batang laki to. Si Dalton. Kuhay gamay. Pero murag taas mo po nagpilit. Kari kang takya kay anong taas ang magpilit. Beta na rin. Taas yung magpilit mo. Sinita with matching tag-as of eyelashes. Wala biga. Agilong naman. Kasi mamana ra ko kita magbuto. Alam ko na pa man nag-itang magbuto. Yun mong tita. Buto iniya. Nagkatawa. Iya. Kita kasabot ka dahil. Paghamon ako. Napimi akong guwapo ka agad. Sayang nga. Nagkagwapo Ayun, ko. oh. Magkakanak ni Sasa nila. Anak ko nung sasan. Ading, si Misay, si Tia, o si Ilia. Parehag mga naong na. Masa mo siya mo, grabe mga buhok. Nanggisabot siguro nila Flor. Mga liwat-liwat lagi nas mga kakuan mo sila si third generation. Oo na sila pare-pareha. Nandaghan man ka parehag naong kanina. Sila upat. Ilong. Ayaw sila na. Agilong mo po na agilong taas. Ano ako buhok? Ano yung buhok? Nasaan eh? Shiny nga pino. Wala yung buhok yun oh. Mo marzo ra pagwa ning liwat sang buhok kay marag buhok ko. Kinky. Mo sa nang buhok guys kay wa mo liwat si Kimiyat kay kinky ang buhok. O di man iyang arang ka kinky kana lang. Nay natural nga. Nako sa imong Tagi charge kay lubat. Ang imong tablet habang i-charge. Mortan na. Gamang Kimiyat. Kimyatin. Good morning sa. kulit kasi po ha. Iya. Kulit Puno naman Puno lagi imong tablet. Tog nas bibi daw to. To guys. Hindi butang. Tog nagamang bibi daw to guys. Ate Kimiyat. Yung doa be. Hindi tiday ka na. Day. Kamu udah ka dala? Kasalaman ninyo niya amo. Lagi dumi nga na. Nakaman yung ibutang. Dodoaan mo pong kuya gayod. Sada po. Bye. Lipay ka na kaaban kang mama? Lipay ka sa kaaban na mo. Dalas maribuhok. Ay buhok. Maribuhok. Katong tuon na sa ulo na. Maribuhok ang lugar ba? Ang lugar, maribuhok. Mas mga tijuli. Raman ang kinatugan, mura magminanok. Ay! Timaos pagkang Kimiyat. Basta. Ate Kimiyat bina. Ate Kimiyat. Ate Kimiyat, ang bantay ni mo na.
Garan jud eh. Ningaws kimya sa Mickey Mouse. Tidak gini isam. Mickey Mouse. Makalag among bibi Dalton. Muka. No. Garan jud eh. Ano sangit na saknit ang bazing gamay. Mungan ko na sa golden berry. Ang golden berry. Malberry din. Golden berry bi gama ka Kim. Malberry ni Kim. Malberry. Malberry di na golden berry, malberry. Isda man po. Isda na aquarium na. Ikaw. Ako na kong shot na ka. Dari, hani ba ko? Isud to snit mo gawas ba dari speaker so klaro da. Musud ta dari. Wala mes ko basa ito guys. Do ka book na kurumbitay. Dera dari dali dai. Dera dari. Oh, hala da hinog bi. Di aja hinog dia. Wow. Wow. Nguniti ini ya. Lipad sa batang bajing. Hinog bi. Isa ka buok. Kare, pwede na ni be? Pwede na na. Wow. Lipay, wag naog. Malbiri. Dapod. Ang pa. Muha nagduha ka gagmayng tao. Kuha ibi, ikaw tiguan bi. Mag-video ko ninyo. Kakuhain tao nagduha ka batang baji. Hilaw, may panguhaan bi. Ito nung hilaw Kim. Kanang hinog. Hindi na ladya nga. Palidya. Ay. Hilaw na, day. Ayun na kay hilaw. Kailangan ko hilaw. Mura. Ganahan mo ko sa hilaw, bi. Saan ka mo na? Wala, day bayabas ka. So, mga hilaw pa man, di ah. Higlaw pa. Bino. Man to na. Ang baka ba matitaan na ha? Nadi ay. Tse. Ayaw, di pa na pwede. Gamatoy pa na. Maslim? Nami, be? Lipad na nila nakakuhag. Malberry, Sita namin sa golden berry ko, no? Malberry. Tatala, day. Gawas na ta. Gawas na ta. Kaya wala bunga. Tagsa na may bunga. Tagsa na naman, guys. Lagi. Hilaw pa man. Uban. Kala ko na. Ano na? Hilaw pa. Sa? Di, igisa ng color sa Malberry. Kaula ka. Ikaw. Kasi na skim-kim dares. Gamay nga garden. Ito Julie dia. Yang garden. Hindi, manunguhita na anja na. Anja na. Dato pa isa to ah. Nagabunga na to be? May puti ag bunga. Tanaw ta. Uy, di guys, di kapajas. Hala amang pupuon. Mang tangtangan guys ah. Hala. Ti Julie amang kuhaan. Atang kuhaan be. Tangkanin. Ngunit eh. Napa. Ay, lado ka buok. Napa. Tulo ka buok. Atang kilawon. Be, atang kilawon di ah. La, ti Julie amang ipupog imong kapajas. No ka buok, nagmatoy. Parang naliwat nila, gagmay bazi. May ugdak ko. Unsa man ni namunga lagi? Unsa nang buwa ka namunga lagi siya? Unsa ni buwa ka na ah? Kailadan na kalimot ko sa ngandan di ay. Ay, naigbaho man dai be. Ada isa katambis guys di ah. Isa katambis. Ay putiun siya. So tambis. Ulit nami guys kanay taligsik. Human naman hinong panagligo ni Kimiat, aga ko koy ligo. So kung maligo kay lain nagang kuan. Ha? Libat-libat mo dari kay daghang bunga di ah. Kadari ka na iwan. Balik na tagal sud. Ay may kapatas. Kubatay do ka bajing. Pangaano mo diha? Pag nagkapatas guys to.
Mga anas to ka gagmayng baji. Kaana. Di ka mo angay? Ay, di man ka sliksik ka pa. Si Lia kay ulit mo nagkapadas to ha. Nag-ungguin tungkos lang sa yummy? Yummy ka jo? Mata na mas bibi di ah. Wala sa gibutang guys. Ano man niya be? Tanas Dalton. Pero may butang. Terong magsagnat do dyan. Matikim. Pag-hinay karong di ka makabuling-buling. Nandiyan sa kapadas eh. Tata. Wow, ni Itch. Ati Kimyat o kapayas. Yan na guys, man na magikuhang kapadas. Hala, very good ka adyo. Ni ka unog kapadas si Kimyatin. Kaan Kimyatin ka na? Very good. Enggak na. Kain ko. Pagkaan na. Enggak na ko. Mas bibi. Ano yung isa? Ano na. Gamay ng kuka. Si Kimyat eh, sa mukbang o kapaja si Kimyat eh. Ikaw pagkaan ba? Ikaw ka eh. Manukas liksi. Ano yung manakain? Dali yan. Very good Kimyat. Kasi nag-eat ng kapayas guys. Wow. Ligo na mi guys. Si Dalton. Ligo na mi. Very good si Kimyat. Nag-eat. Papaya. Tapos bibi Dalton. Ligo na ni Ron guys. Matikim. Ang kim. Nami be? Wow, sarap ko no. Siliksi, di man mo kagkapaya. Sige ka makaan, be? Kan? Naman? Lami man, ha? Lami ba dyan? Naman na, naiyan siya jadi. Lami kayo, no? Wow. Yummy. Yummy. Batang baji, yummy. Kuno. Tuog magbalik. Misa man naliguon. Tuog balik. Mas liguon na. Tuog balik. Ang batang laki. Tuog mas Dalton. Tuog balik guys. Misa ang liguon na. Kung batay Kimyat. Mas Kimyat kaya favorite yun sa kapajas. Sa zuman na napahaw. Pag magpamahaw nagkag-ice cream. Pag human nagkag-pagkapajas. Kung batay. Busy pag doa ka baji guys. Busy pag doa ka baji. Mata na. Kaya mulakaw na isang nanay. Ato na sila. Saan man to? Diretso una ka vibes eh? Diretso una? Schedule ng Purameros isang vibes eh. Kamera yung nabilin na rin guys. Mas bibi. Mas bibi Dalton. Kadidi naman sa ingari. Hindi saling. Upat man kay scoop ang ikuan. Pimpla. So upat pag si Jaka. Ons. Tuloy na bilin. Ani patiwas. Unja. Ay sagad man sa 4 oras. Oras bibi na. Kay karon ag schedule ni Puramis isang biopsy. So ito na sila sundoy. Ay, ang po ko sa ginoo nga ma-okay ang taon. Agkong Purami. Parang taon nga problema. Ang kadidi ang taon ang batang gamatoy. Namisud. Kaya duha ka bading gagmatoy ito as kamalig ng giduwa. Si Kimyat o si Liksi. Ito sila dagpo kay mga sabaan mga bajiha. Tapos kamalig ng duwa silang duha. Nagbihib na po siya. Ibaw ba siya sa kamera na nagbihib in taon. Harami nga was bazing gamatoy ito ha.
Asok ka doon ha, Ilia ha? Asok deh Alexi ka na iro. Damis gawa si Dalton guys. Kauban ang mga ati. Kaubag isang mga agaw. Agaw Kimyat ug si Mangkin Lixi. Agaw di ay ko. Agaw Kimyat man na. Agaw Kimyat. Kana? Si Dalton. Bibi Dalton. Agaw na ni mo. Ni Dor. Parang lingawang Kimyat na ris maringhok. Ni Dor. Sika ag tambis. Parang lingawang Kimyat sika ag tambis guys ya. Kuha mo ni Lixi. Kuha ni Lixi. Kuha ni Lixi. Kira ang mga baji bajing gamay orang gara ka jo. Tujuk tujuk. Sada mag-bike. Ha? Don't ko sa sada mag-bike. A few moments later. Para sa suha nakatog. Parang makiata. Ya. Tog ni sa sa kasingko. Naman mata ka. Pasan ka? Kain ka luto? Ha? Mag-eat ka? Mag-eat ka? Ako dyan na. Andyan ako ng mukhaan. Pero timo na nasa ganiha. Saan na nagluto? Ipatang ang mailong. Ano na sa